Balay-Balay City sa Bukidnon ug pipila ka lungsod sa Misamis Oriental nakatala na sa ilahang unang kaso sa COVID-19 Delta variant. Ani ang report ni Cyril Chavez. Labing unang kaso sa Delta variant natala na sa Balay-Balay City, Bukidnon. Usa kini ka 43 anyos nga babae, kinsa gikonsiderang local case. Gi-isolate na siya karon sa DOH Isolation Facility sa Cagayan de Oro City. Padayon nga ginaila o ginakuha karon ang first, second ug third generation contact sa mong pasyente aron mapugngan ang pagkailap sa mong virus. Tungod sab sa taas nga kaso sa COVID-19 sa Balay-Balay City, giila na kini sa DOH-10 nga critical risk area. Anaa sa 21.6% ang average daily attack rate karon sa syudad o sobra 20 ka tawo ang matapdan sa mong sakit sa usa ka adlaw. Samtang natala sab sa mga lungsod sa Taguluan, Alubihid ug Magsaysay sa Misamis Oriental ang unang kaso sa Delta variant. Sa Taguluan, usa ka 34 anyos nga babaeng health worker ang nagpositibo. Na-isolate na siya uban ang 7 ka close contacts ug laing 5 ka workplace contacts. Sa Alubihid, 28 anyos nga lalaking health worker ang nagpositibo. Na-isolate na siya uban ang 7 ka banay niini ug 5 workplace contacts. Samtang ang Delta case sa Magsaysay, usa ka LSI nga 17 anyos. Kinasuta pa sa DOH kung nakauli na ba kini sa ilang lugar o wala pa. Ang atong mga Delta cases atong gi-isolate, nagkandak pod ta og daily monitoring sa ilaha para sa ilahang mga symptoms kung naa pa ba or wala. And then sa pagkakaron, all of our Delta cases are mild cases. Pahimangno sa DOH ngadto sa katawhan nga dili gayud kalimtan ang health protocols ug pagpabakuna sanglit kini gihapon ang igong panagang aron malikay sa COVID-19. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.